Gihanay na sa National Shrine of St. Joseph sa Dakbayan sa Mandaue ang pagsaulog sa Misa de Gallo sa alas 4:30 sa kadlawon ug simbang gabi sa alas 8 sa gabi. Apan gitataw sa parochial vicar sa National Shrine nga ang ilang nga plano ipahibaw pa sa kagamahanan sa Dakbayan sa Mandaue. Si Nico Serino sa report. Sa ilang tigong uban sa kadagkuan sa kaparian sa Archdiocese of Cebu, gipahibaw ni Father Rogel Murillo, parochial vicar sa National Shrine of St. Joseph, nga nangandam na sila sa pagsaulog sa Misa de Gallo sa simbahan alas 4:30 sa buntag, sugod Disyembre 16. Samtang laing schedule sab sa pagsaulog sa simbang gabi matag alas 8 sa gabi. Gipasabot ni Murillo, gitumong kini aron pagbahin sa mga manimbahay ug dili magdasok sa Misa de Gallo matag kadlawon. Ni hatag man to siya og rekomendasyon nga adunay Christmas Novena Masses nga matag alas 8 sa gabi para katong mga dili makasimba sa kadlawon makasimba sila sa gabi. Makigtigong pahinuon ang kaparian sa National Shrine of St. Joseph sa mga opisyal sa Mandaue City aron hisgutan ang ilang mga plano. Giangko ni Father Murillo nga ang dakong bantayanan sa Misa de Gallo ang pagdasok sa mga tao gawas sa simbahan. Tan-awon pasab karong tuiga, makasaulog ba sila og simbang gabi sulod sa mga mall sama sa miaging katuigan. Doon na may Misa de Gallo pero kinahanglan nato mo coordinate sa LGU, sa local government unit. So kinahanglan pa makig-istorya sa kuan ato ang mayor. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.